Karong adlaw o ugmang adlaw mao gitawag og Divine Mercy Sunday, kaduhang Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. Ang basahon gyud nga ebanghelyo dining adlaw mao kining asoy mahitungod sa pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles diin sa unang higayon absent kini si Tomas. Unya sa diha nga gisultihan siya nga naa ang Ginoo nabanhaw, wa dayon mutuo si Tomas. O hinungdan nga gitawag siya og the doubting Thomas. Nya gani naman ang ekspresyon sa atong English idiomatic expression karon nga kung ikaw dili dayon mutuo sa usa ka taho, hinganlan dayon ka og a doubting Thomas. Para nako medyo unfair o gamay nga nahimo ni siyang ekspresyon kay in fairness to Saint Thomas the Apostle, human siya nakahikap o nakakita sa kang Jesus nga nabanhaw o tingali ni hikap sa iyang mga samad, nituo dayon man siya, mingon siya, Ginoo ko, Dios ko. So from being a doubting Thomas, he became a believing Thomas. Unya, wala na ilaing tahok sa mga ebanghelyo nga nagpadayon siya sa iyang pagduha-duha o pagduda. Gani, nahimo siyang apostle and nahimo siyang missionary to far away places. So sigon sa tradisyon, niabot ko ni siya sa India, diin dito nagwali sa siya sa mayang balita, o sa layo nga dapit siya sa nahimong martir sa pagtuo. So in fairness to him, he is also the believing Thomas. Wala magpabilin si Tomas sa iyang pagduha-duha o pagduda. Milabang siya gikan sa pagduda ngadto sa hugot na pagtuo sa Dios. Pero si Jesus dining okasyon na mipahinumdom nato nga dili lang kini mao ang buktong agianan alang sa pagtuo. Mingon dayon si Jesus, mituo ka ba Tomas tungod kay ikaw nakakita? Bulahan sila nga wala makakita apan mituo gihapon. Unsa may wa makita? Wa makakita og katingalahang mga butang sama sa pagtan-aw diha sila nga tubangan sa pananawon kang Jesus nga nabanhaw. Unya tingali kadaghanan nato naata nining maong kategorya. Pila man kanato dinhi nakakita og dagkong milagro sa atong kinabuhi. Pero kita mituo, kita mga binunyagan. O nagpabilin ta sa atong pagtuo nga Katoliko tungod sa pagmatuto sa atong mga ginikanan. Siguro nataw ta sa usa ka pamilya nga Katoliko, eskwela ta o eskwelahan nga nagitudlo ang pagtuo na mga katikista o public schools man gani, unya nagpabilin ta nga lig-on sa atong pagtuo, pagampo, pagsimba sa Dios. Bisan wala ta makakita og dagkong milagro sa atong kinabuhi. So mao ni giingon ni Jesus, duha ka paagi, duha ka agianan sa pagtuo. Bulahan si Tomas, bulahan ang mga apostoles sa unang panahon, kaya nakita yun nila right before their very eyes the vision of the risen Christ appearing to them in all His glory. Na iyang mga samad, na iyang samad sa kilid, o nakakita sila, tingali nakahika sa iyang mga samad. Bulahan sila. Pero mingon si Jesus, bulahan po, kadtong wa makakita, apan mituo. Sa atong panahon karon, unsa maning milagro, mahitabo ba po ni managsa. Ang kasagaran nga definition sa milagro, it is an extraordinary phenomenon involving a violation of the law of nature. And these are very rare occurrences. And if they occur, if ever they occur, they are attributed to the power and intervention of God. Pananglitan, ang usa ka tawo nga gitagalan sa doktor nga usa na lang kabulan ang imong kinabuhi tungod kining maong sakit, apan tingali na milagro nga mahitabo, ang
maong tao sa sunod pagpa-check up, wa na gyud ang traces sa maong sakit, sa maong cancer or tumor. Kunya ni puyok pa siya o 5 na po katuig kay munta dako nga milagro. Because the ordinary course of nature, ang balaod sa kinayahan, kung naa ka sa maong sakit, inihap na ang imong mga adlaw. Pero kung ang Ginoo iyang kabubuton nga maghimong milagro, tingali mahitabo ang maong divine intervention. Ya, tingali tungod sa maong hitabo, ikaw nitubo sa imong pagtuo sa Ginoo. Labi na gyud kung in the first place diha nadaan ang imong pagtuo, kunya tungod sa maong hugot nga pagtuo, nangayo ka sa tabang sa Dios maong milagro. Kung tingali ang uban nimong kauban sa banimalay, saksi sa maong hitabo na agni sa pagtuo ngadto sa Ginoo gumikan sa maong hitabo. This is one path towards faith, the path of seeing a miracle, seeing an extraordinary, spectacular intervention. Apan lagi sa gingon ni Jesus, dili lang kini mao ang buktong agianan sa pagtuo. If you ask me, ako nakakita pa kog milagro in that sense na naay violations of the law of nature, like ang adlaw dili man gyud na siya mosayaw, magtuyok-tuyok, pero kung mosayaw na ganiyang adlaw, maingon ta it's a miraculous intervention from God. So bulahan ang mga nakakita ni ana katong dito sa Fatima sa atong panahon sa pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima, the phenomenon of the dancing sun. Bulahan ang mga tao nga mitubo ang pagtuo gumikan sa maong mga extraordinary events. But if you ask me, wala pa ko kitag ingon ana nga milagro sa akong kinabuhi, no? Pero wala sa nako paabutan. Wala sa ko maghimo ni ana nga kondisyon aron nga mutuo ko sa Ginoo. Ako nahimong magtutuo, pagtuo nga Katoliko, Kristiyano, tungod sa pagtudlo sa akong mga ginikanan. Kaya mo man yun itudlo sa akong inahan, akong amahan, kanako, sa among mga igsuon, ang pag-ampo matag adlaw. Kunya sila, si Papa, si Mama, mauni sila'y una nga magtutudlo nako about the basic tenets of the Christian faith. So wala pa may mag-eskwela, kadungog na midaan o mga Bible stories tungod sa pagtudlo sa akong inahan o sa akong amahan. Kunya sa pag-ampo, nasa may family rosaries kaniadto, sa buhi pa to si Papa o si Mama. So nitubo ko ni ining maong environment. Diin, there's nothing spectacular or miraculous apan nahimo ako nga magtutuo. O tingali makaingon ko nga kasagaran ninyo, maupunay inyong path towards having the faith that you have right now, the Catholic faith, the Christian faith. You are very blessed, bulahan ka mo, kung gawas niya ng maong agianan sa pagtuo, nakasaksi pag yun mo o milagro sa inyong kinabuhi. Tingali nga mo inailhan, nga parente, kauban sa panimalay, nga tingali na sakit, pankalit lang na ayo, through your prayers, through a miracle from God. O tingali ikaw mismo nakasinati og milagro. Tingali yung anak kadako, pero mga ginagbay nga butang, mga panalangin nga wala ni mo damha, wala ni mo paabuta, pero kalit lang na hitabo, niabot ni mo, nagpasalamat ka sa Dios tungod ni ana, o mas nadugangan ang imong pagtuo. So importante mga igsuon, nga unta ang atong pagtuo anaa bisan pa kung dili ta makakita og mga butang nga katingalahan, dili nato paabuton, labi na gyud dili nato himuong kondisyon una ta mutuo nga naay Ginoo, unya nga ang Ginoo nag-atiman kanato. Dili nato himuong kondisyon nga makakita una kitag milagro usa ko mutuo nimo Ginoo. Diba, mao man ni gisaway ni Jesus niadtong mga taga Nazaret, iyang katagilungsod, kay gusto sila
mangita, mutanaw o milagro. So mura na ilang tinguha, kaya ganahan silang malingaw ang ilang mga mata, seeing a phenomenon, an extraordinary spectacle coming from Jesus nga giilang miracle worker. Apan ang mga masakiton nga naayo, giingnan sila ni Jesus, ang inyong pagtuo mao'y nakaayo kaninyo. Sa ato pa ay diha nadaan ang ilang pagtuo bisan wala pa sila ayuha ni Jesus. Kay gani niingon si Jesus, ang ilang pagtuo mao'y hinungdan ngano nga sila naayo sa ilang mga sakit. O pananglit dili man maayo sa sakit, kay tingali dili kini mao'y kabubuton sa Dios alang kanimo niya ng tumura, dili usab kini makapawa sa atong pagtuo. So mao kini mga igsuon diha sa atong kinabuhi, paningkamutan nato nga motubo kita sa atong pagtuo. O kini mao pagtuo atong amumahon pinaagi sa makanunayon nga pag-ampo o pagsalig sa Dios. Bisan sa mga panahon nga usahay, dili nato mabati ang presensya sa Dios. Kini kumod kaini nga tentasyon mga igsuon. Ya muni siyang mabati gikan sa sharing sa daghan nga mga tao. Mingon sila nga, Father, naman kayo panahon nga magduda ko sa existence sa Ginoo, kung magduda ko sa iyang kaayo, kay naman kung ko'y giampo, pero hangtod karon wala pa gyud niya ihatag ang akong gipangayo. Mao nga nagduda ko na ba kay Ginoo, mao ni na tayo ang akong pagtuo. Sakti lang, no? Padayon lang, dad-a ka na sa pag-ampo. Unya pag-ampo o dugang nga pagtuo. It's all right to acknowledge that you are in doubt. Sama ni Tomas, nagmadudahon siya, pero wala siya magpabilin sa iyang pagduha-duha. Mausap kita sa panahon nga kita nagduha-duha sa pagtuo sa Dios, pagsalig kaniya, dadon kini nato sa pagtuo. Ingno nato siya, Lord, I believe in you, but please increase my faith. Kay karon tumura, natando, natayo ang akong pagtuo kanimo tungod sa daghang mga panghitabo sa kinabuhi. Padayon na unta Ginoo ang paglik-on kanako panahon ni maong pagsulay aron nga magpabilin ako nga masaligon kanimo taliwala sa daghang pag-antos nga akong gitagamtam karon. Ug sibo sa imong kahubuton, tagaya ko kasulbaran dining akong mga suliran. O tagaya ko og kusog aron ako makasaguban sa tanang kalisod nga akong giantos karon. Ikaw na'y bahala Ginoo kung unsaon nimo, unsay nimo buhaton akong gitukyan kanimo ang tanan. Mao kini ang pagtuo nga masaligon. Kanang mo surrender ngadto sa Dios, ikaw na'y bahala Ginoo. Dili ang akong pag-uot, kundi imo maoy matuman. Sa akong pamalandong sa kinabuhi ni San Jose, ambot kung daghan ba to siya milagro nga nasaksihan, murag wala tingali. Kay namatay man to siya na si Jesus wala pa magsugod sa iyang public ministry. O si Maria, lahin kay diha man si Maria sa public ministry sa atong Ginoong Jesucristo. Gani sa unang milagro, sa pagkahimo sa bino gikan sa tubig, si Maria mao man ang sulti sa iyang anak wala na sila'y bino, o gihimo ni Jesus ang unang milagro dito sa kasal sa Cana. Aning panahon na ni panaw na gikan sa kalibutan sa San Jose. So agad tingali ito siya kitag milagro gikan ni Jesus. Unya sa pagsugod sa pagpanamko ni Maria, ang anghel sa Ginoo ipakita kang Maria usa ka talan-awon. Apan kang San Jose damgo ra man tong iyang gipadamgo siya o usa ka anghel nga misulti niya pangasawa si Maria. So murag iyang pamalandong, iyang discernment
iyang timbang-timbang o nakahimo siya desisyon tungod sa iyang pagtimbang-timbang, tungod sa lamdag sa Dios, tungod sa iyang pagtuo. So muni nga si San Jose, bisan kung wala siya'y daghan nga katingalahan nga nasaksihan in terms of miracles sa iyang kinabuhi, pero lig-on ang iyang pagtuo. Lig-on ang iyang mga prinsipyo o baruganan sa kinabuhi. Lig-on ang iyang pagka-ama-ama ni Jesus. Kay siya ang nagtudlo, nagmatuto kang Jesus sa daghang mga butang, sama o usa ka amahan sa usa ka pamilya nga Hudiyo. Naa kanunay si Jose, nag-atiman sa iyang asawa nga si Maria o sa anak nga gitugyan kaniya sa Dios nga mao si Jesus. So, sakto yun yung giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga nabanhaw sa iyang ebanghelyo karon. Bulahan kadtong mga tao na nituo sa Dios tungod kay sila nakakita og katingalahang mga butang sama sa pagkabanhaw. Pero bulahan pud kita kadaghanan nato nga bisan wala makakita og mga katingalahan mga butang, nituo sa gahom, sa gugma, kaayo, providensya sa Dios. Kunya kung doon na tayo mga mata sa pagtuo, bisan ang mga ordinaryong panghitabo sa kinabuhi, isipon nato nga milagro. In what sense? Miracle in the sense that they are loving interventions from God. They may not involve manifest violations of nature, laws of nature, but they are miracles nonetheless, in the sense that they are loving interventions coming from God. Kanang usa ka tawo nga dugay na nagpuyo sa sala, pero kalit lang nibalik ngadto sa Ginoo. That is God working a miracle in the life of that person. Una, kung doon na tayo mga matag pagtuo, atong makita o masabot nga ang Diyos, si Kristo nga nabanhaw, mao'y nagalihok sa maong kinabuhi. Grasya kini sa Dios. Sa niyaging Semana Santa, kaming mga pare, ulingkod mi o pipila ka oras sa kumpisalan, aron pagpamati, aron paghatag sa mga kagalingon, available for anyone who wants to go to confession. Unsay makatandog kaayo ang mga sharing kay ang uban 30 ka tuig, 20 ka tuig nga wala makakumpisal, nagpuyo o kinabuhi nga layo sa Dios, na gapos sa bisyo sa taas na panahon. Apan kalit lang niduol sa simbahan, ni patuog duha, nangayong pasaylo sa Dios, gibukbo ang tibuok kaugalingon, gitugyan, surrender ngadto sa Dios. Kay nabati niya ang grasya sa Dios nga nagtawag kaniya ngadto sa kabaguhan sa kinabuhi. Mura og gikapoy na sa kinabuhi nga dili matarong ug karon buot nang magbag-o sa kinabuhi. Para nako mga igsuon kana usa kadako nga milagro. Milagro in the sense of God working wonders in that person's life. Again, no violations of the law of nature, kay wala may katingalahan nga makita diha. Tao nga nagbag-o, pwede man na mahitabo kada adlaw, no? Wala may nothing spectacular, nothing extraordinary with that. Pero kung doon na kay mga mata sa pagtuo, makaingon ka, nakita nako dinhi si Kristo nga nabanhaw, nagalihok sa kinabuhi sa maong tao. Sa imong kinabuhi mismo, kung sa una, ikaw, bakakon, libakiro, tikasan, limbungan, pero karon nakaamgo ka nga biyaan na o magpuyok na o kinabuhi nga mataron, tuliro na nako tanan mga hiwig sa akong kinabuhi. Kung imo nang buhaton ang Ginoo, ang grasya sa Dios mao'y naglihok diha sa imong kinabuhi. O kana timailhan nga ang Ginoo anaa.
Kung kini usa ka paagi nga kita motubo diha sa atong pagtuo, paglaom ug paghigugma.